Nak, pamasahero namo ka kay mo balik ako sa balay. Sige pa, kami ray bahala. Mario, makapanglaki na jud ta ani. Gani no. Hoy. Mingawa diri oy. Hala Mario, nay gwapo. Ikaw ang binibini na. Paasa ni mo dadon. Relax lang mo kay nako i-surprise sa inyo ha. Ha? Tara na. Ay. Oh, papa, unsa ni na imo i-surprise amo apa? Nice gani no. Tara na. Excited na mo? Excited pero unsa man na? Baan man ko pa. Para ma-excited mo, ablihan ako ang inyong mata ha. Hala motor. Para sa amo anak pa. Para sa inyo anak. Kanindot. Hala lindot ani pa oy. Pa, maka-chicks na ko ani ba? Pa, salamat kay ani ha. May problema na anak. Gitiguman jud ako na ba para sa inyong duha. Pa, salamat kay pa. Nga, anak, kanang motora. Gihatag na ako na sa inyo ha, kay para kamo na mamasahero. Ay kana para makapangsayibit mig chick. Pa, basta kami jud mamasahero, dagko jud mig income. Anak, pamasahero na mo ka kay mo balik ako sa balay. Sige pa, kami ray bahala. Mario, makapanglaki na jud ta ani. Gani no. Hoy. May untag nay anak nga pasahero karon. Mao gani no basta ni gwapo lunga sa ako ana sakay. Hoy, pag syudra, papilion na tong pasahero kung asa siya mosakay. Mingawa diri oy. Hala Mario, nay gwapo. Ikaw ang binibini na. Pasahero na ba basin mo sakay na. Mario, tawagan daw Mario kung mosakay. La, mamasahero na sila. Shh, kuya, sakay ka. Oh, sakay ko. Dili ka sa kuha, dali. Kuya, ali kuya. Hoy kuya, dili lang kuya. Unsay sa imo ako ana? Ako lagi na. Mao lagi na ba kay mangilog? Dili na lang sakay kuya kay makakwarta pa ka. Asa jud ko mo sakay? Dirian na lagi dako makughatag. Ay, diri na lang siguro ko. Uy, dili ara ka. Diri ra man ka. Ali na, diri na ka. Dili na lagi sakay ba? Ako aran na lagi Ara lulong. lagi ni. Sabi. Kisa jud jay una turno. Ako. Ako man gay nauna. Ako lagi una ali diri sakay. Ikaw jud ba mangilog jud ka sa ako ba? Nangunsa naman sila eh. Nangaunsa may mga bataan ni nag-away naman pod. Dak, unsa man na? Wala ra ni pa. Kabalon chicks boy ta pahatudon ta ni Mario Glaki. Doon man gud ang lalaki nga pasahero pa. Balo biya ka pa no nga hilig kog chicks. Aw ana ba ay jud mo pasakay og laki nak. Liwat jud mo sa kuha ba mga chicks boy.